Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Sige. Singgit na din kay wilay makadungog mo. Gawas na ako o kining dakong wanang sa kamaisan. Sige na. Wa ka lang makasabot. Unsay wala ko masabdi ha, Amy? Unsay wala ko masabdi? Abi na kong dili na mo pitik ang akong kasing-kasing. Nagselos ko. Unsa? I love you. Oh, Amy. Naibaw ko, makugang kagyod. Nakugang manggani ko, nga ako pa misulti ni mo nga way commitments ang atong relasyon. Pero tawra ko, Anton, nga may mong mausab ang akong pagbati. Anton, hoping we will have the same feeling. Nakalitan ko, Amy. Ang tod ko nakalitan sad. Tungod kay wa ko pasudla. Anton, perting sakita sa akong dugan. Mauto nga misinggit na lang ko. Enough na, okay? Enough na. Sorry gid kaayo, Anton, ha. Sorry gid kaayo nga ako tong nabuhat. Wala ko makapugong sa akong kahiyubos. Amy, nahimo magumpalisi sa amo. Nga basta di kaila, di gid na mo pasudlon, labi na ni mama. Naglikay sa mga intruders. Dili man gud ko daw tang tao. Imo man gud kong girlfriend. Enough na, okay? Napagilak. Ikaw di ayang tod makaron. No commitment paghapon ang imong pag-isip sa atong relasyon, ha, Anton? Lahi ang lalaki kaysa babae. Kuan, kining... Karon pagyud ko mubatik ingon niini. Promise. Nakalitan gyud ko. Siguro na imong pagbati, Ames. Tingalig nakalitan lang gyapon ka. Naguna-una na gani ko sa pagkaton. Unsaon paglutog kanon sa rice cooker. Kuan, maayo noon. Unsa man, okay na ka? Ha? Pwede na tang mamauli? Dili lang nato i-celebrate ang new feelings nako para nimo, Anton. Kuan, okay. Mga ano na tas gawas. Mag-celebrate ta. God, unsa man eh. Askang, hindi raliging dong Anton, ma'am, sa iyang new girlfriend. Hilom di ay. Ay, New girlfriend. ma'am. Masaya na, ma'am. New wife ni dong Anton? Hilom ay. Samutan ni noon ni mo. Taray. Ingon di ato kabastos ang pangasaw ni Anton. Mm. Ha? Dili ko siya dawaton din sa akong panimay. Unya, ma'am. Kung mayo kitong mutsukulala papap ni dong Anton. Di ka kapugang ay! Hilom di abogad. Ay, sorry, ma'am. Sorry. Di ka pugong. Dahil di ko kapugong papawaong ti ka din eh. Tingaling anak ko niya itaop ning akong kukus imututunlan. Patay kag yung buanga ka. Wala na suko ka, ma'am. Wala na suko. Tungod kay wag yung ko makauyon atong babayhan na. Sorry, ma'am. Sa iya lang bayhon. Bitaw. Sus, ambot. Ambot lang unsa ikasulti ko ni atong babayhan na. Ngilad. Hoy, Ah. di ko sumay-sumaya ha. Hanggaw kag dako. Tinsi lang ni ay kitang lingag-ngag. Tadyakan ko yung ngala-ngala mo. Sorry, ma'am. Kaman. Kay Bobby ka stay sa mong anak, ma'am. Gusto niya ka ng paak na yun. Niya ka itong bihan na, kay pumaak sa dayon. Hayang po dahi sung Anton. Hilom ha. Ay, sorry, ma'am. Hilom ha. Sorry, ma'am. Takong man ang imong baba. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Kutawi kong kape. Sorry, ma'am. Kutawi kong kape. Lagi. Hindi ka sagad. Sama ni ma'am. Uy, masok po kayo ni. Hindi ka sama, ha? Kuha si tigag. Konsumisyon ko ni mo Tasya. bagad. Tasa. Tasya. Ay. Ya, mag-steering sa kong kape, ma'am. Yan na, ma'am. Ara. Okay. Tama na. Suko kang gipakutaw na kong kape bugat.
Siguro bang kang milingo-lingo? Hoy, suko ka ba nga akong gipakutaw, Bogart? Tubag ako, nasuko ka ba? Wa, mamay. Ay, ganong igo ka ramang milingo-lingo diya. Nga mag-aimang kong pahilomon. Idinilom ko. Imo pag yung gipagutaw kape. Yan mo itong nikiutaw ko kape. Huwag ko tingog-tingog. Masuko mo noon ka. Ay, so! Hey! Karaan! Karaan na na, Bogart! Pagitag bago! Madami. Sa man eh. Kung kanus ako nagunahuna sa pagpakibuwag ni Imi, nausap man sa bang iyang pagtuo sa mga relasyon. Wa ko nung may commitment sa usap-usap pero naghilak man siyang kumpisal na in love na siya nako. Nagsilo siya nako. Hey! Anton, nganong timi-timi man ka? Wa ka ganahi makiksaw na ako. Ah? Ano sa itong gisulti ni mo? Wa ka gyugana ng kiksaw na ako. Wa gani ka makadungog sa akong gipangutanan nimo. Sorry ah. Nagunahuna man ko kong mama. Nga naman, Iyan ako gipugos aron palargahon sa Cagayan. dili ko mosugot. Mihangyo si Mama Amy. Nga bisag pila lang kahigayon. Gusto gid niya nga dunay mi branch dito sa Cagayan kay taga Cagayan man gud ang akong kagikan. Ang kagikan ni Papa. Kung dili ko mosugot, Anton, unsa may mo buhaton? Anton, na in love na ba ako nimo, ha? Unsa may mo buhaton? Amy, nakalitan lang gid ko sa imong gitugan ako. Ay noon, wa pa man ko'y gisaan ni Mama. Pero, nakasabot ko si Anto mo. Anton, niyaman ko dinhi ang akong racket. Pero, dili na ko makatugot nga magkalagyo pag kita. Amy, Gusto kong malipay kay nakatagpo si Anton ug ang babae nga anderon siya. Pero, ganun dili man ako mahimo. Amahan sa akong anak, singkit-singkitan lang. Nga bang may bahag man ang ikog ni Anton sa dihang gisingkitan siya? Nahadlok si Anton. Pero di rin ako. Sa'yo na kay kong gipasa sa iyang manghod. Aw, waman hinaon kong magmahay ni Mateo kay iyamang kong pinangga. Ingon man ang akong anak. Bisan tuod og kuwang gid ang iyang panapot pero mas gihatagan niyag bili ang among kalipay ni Barbie. Dili ko angay maluoy ni Anton. Angay pa na ko siyang katawan. Og yaga-yagaan. Kaya nakakaplag sig babae nga muguba siyang pagkatao. Sara ko. Kwarta man lagi ni. Atog mama. Akong allowance. Mateo. Palit imos nina para suloob bunyag mo ka. Unsa? Palit pod mo ka bagong niyang nina. Gisugo ka ba ni Mama aron ihatag ning kwarta og ipamalit nako? Waoy. Imo ning pagbuot? Ako, di ba papa mangkumunika? Kuan. Oo, papa ka ni Barbie. Unya, mama pud ka munika. Mateo. Ang papa o mama munika do na jud bag-o suloob bunyag. Unsa? Unya, doon na day kay bagong isulob sa bunyag sa atong anak. Do na oy. Wala gi ko kakita. Upa man abot. Hain man di ay.
Order man Mateo. Gwapo jud ko. Ana sir ano? Mao ba? Pakita dayon ko ha. Kitoon jud. Sige na. Lakaw na. Palit na. Imo sulob bunyag mo ka. Kinsa may mo bantay ni Barbie? Ako di ay. Ang mukutaw gata sa baby? Maumang kugod. Ako nalagi timan mo ka. Maluoy mo kumubiya sa bata, uy. Niya na lang. Abot mama. Sakay iyang auto. Di ko eh. Maiko kasi mong mama. Imo man sab siya mama ba? Ako lang ang iyo mama. Ako nalilakaw. Magdali lang ko. Pero maligo anak ko. Sige, Sarah. Basta ako lang bantay mo ka. Ngarog ni aman ka sa akong opisina. Ma, Musumbong ka sa kabastos sa imong ka-live-in. ako may mga igsorry ninyo sa gibuhat ni Amy, ma. Di ba giingnan tamang ka? Na di ko gustong musud siya sa atong bahay. Ano biadto man siya? Mo ni akong problema, ma. Imbis na gunahuna na ko sa pagbuwag niya kay way commitment ang among relasyon. Nakalitan ko sa iyang gitugan ako. Kay usang may iyang gitugan. Nakahimo siya sa pagsunod na ko, ma. Kay gibati isang pagsilos kanang mopauli ko sa ato. Sa? Ako mag isang natug-anan nga mabdos ang akong girlfriend nga mao si Sarah. Maudi ay. Nga giahyo gud niya pagpakauwaw si Sarah nga diha ang iyang amahan. Ma, gusto man kong magmahay pero nahadlo ko. Nga di na ko makagawa sa among relasyon ni Amy. Ngano? Mabdos na sab siya. Wa man hinuon pero na-inlove na siya nako, ma. Tingalig di siya makigbuwag nako. Sa gayon nga magkasabot ming duha si Sarah. May tinguha pagyud ka aron magkabalik mo si Sarah. Misamot ang akong paghigugman niya, ma, tungod sa among anak. Gusto na kong mangamahan sa among anak, ma. My God, Anton. Unsa man tayo mahitabo ni Mateo? Pinangga kayo ni Mateo ang bata. Tabangin lang ko sa pagpasabot ni Mateo, ma. Dili na ko, Anton. Dili ko na konsentihon ang imong plano. Dili na ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!